Nipalit mo ngani wireless nga mic nga pang Android unya wa ni gana tanawon saon nga aron magamit gihapon ninyo. Ako nang taning ilabay unya ni swipe ko palit og ngani akong gisaksak sa akong cellphone para magamit akong wireless. So unsaon para magamit pa to nga iagi ani. So, tanawa. Kinahanglan mag-download ka sa Play Store aning app gitawag og Open Camera. Kana imo lang i-type sa search bar Open Camera o kanang makita nimo kana mo na imong i-download. Ug kung ganana ka mag-live or mag-video, kinahanglan i-open nimo ang Open Camera before ka magamit sa wireless o sa V8 nga sound card. Ngayon sa pag-setup gamit ang V8S sound card. So, mo ni ako ang V8S sound card. Sa likod ana nanay mga saksakanan na kanindot pareha nagsakasakanan tanan ana. So ang kaning unang nga cord kaning audio jack adto ni sa live. So bisag asa live 1 baka o live 2 ni mo isaksak basta sa live na. Kana nga saksak pod mo na ipadong sa cellphone niya. Kani mo ni ang gadong pare sa wireless na mic. Ako yon daan ha. Kana siya isaksak na sa condenser mic. Bisag asa na condenser mic 1 or 2. So akong gisaksak sa 2. Nga naon pag set up ang V8 sound card. So karon ato nang i-on. Then mo blinking na gani na siya, on na siya. Tanawan ng internal play kinahanglan di na siya mag-blinking. So akong gipislit para di na mo blink. Nya nakaset siya sa karaoke nga nag-echo, so akong gamiton ng prime sound or akong original na tingog. So balik ko na ko kaning wire ganina mo na isaksak sa cellphone. So isaksak na ko ni. So karon akong gigamit akong Open Camera, ako nang gi-on. So ang mic this time ako nang i-turn on. Kung ma-turn on na tanawan ninyo. Testing mic. Karon mo gana na. So na kung i-reach ko ni sa cellphone hindi siya mugana. So, para magamit ni kung Android imong cellphone, mo na akong gigamit, di na ako madritso sa para na ko wireless ba? Wa na ko gidritso sa ko ang cellphone ang gadong mura og connector. Gihagisan na ko ani V8. Dayon, pwede na ko maglakaw-lakaw, no? Wireless man. Akong naswayan mga 5 to 10 meters makuha pa ni. So sway ninyo.